Burak Battle League, isang bara tournament, first rounder for tonight. Shoutout sa tanan, Pardo Gymnasium, Madam Sel, Bosnar, from Riyadh, Fifth of MCs, from Visayas Division. Di na nato dugayon, si Burak Battle League, game? Sa akong too, Be Real, represents Sinister 6, Silly Bomb from Mandawi. Sa wala, 7 Kings, Basak, Pardo, Basil, Real John. Yo, Real John, 7 Himsog nga nagtubo kay gipad ako nga walay kulang sa tambag wa muli ko nagsubay sa tulid nga dalan dili gyud mahimong bayran ang Gigs, Gotong Yans, Grid 10 Lemon, Prada Parel, Michael Bachikoy CB, Reality Clothing, Master Gerald, dog sa tanan nga na lamat. And judges, 90 seconds per each MC, each round, 90 seconds. Stricto lang ta sa oras ninyo. Picks na lang mo. Siya yun eh? Stay. 1, 2, 3 bro, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nakahayos. Okay. Alright, first round, para kang Be Real. Yo, check. Ang bugiro kay Limbata angay ni patagmon. Ha? Hinay daw akong proseso, murag traffic sa Mambaling. May kasulbaran akong problema, murag praning, batasan pang squatting, double meaning inyong masabtan kung may ngutong akong hilig kay cutting, mauni akong tripping, mga wildcats daw. Wow, tanaw na ako si mga galingon, murag kuting, dili ni patapsing, basing isuti ka sa kwadradong kahon real dyan, nga nagplanking, imong kauban, ako na lang di patambling, dili ko traidor, kay di ko prutas, o di ko parehong cloud9 nga balimbing. React tayo ni mga miming, bisag pila pa kabuhan mag-ensayo, way gamit inyong training, inyong simpleng dagan sa inyong karera. Puta, ako ra ng jogging, dugo ni kasing-kasing, malunod sa eternal bleeding, kining hilig sa breast, di ba? Hilig ka sa breast? Feeding, bugal lang ning ako pero gipalaksi na nako yung bagol-bagol, mga hait sa una, unsay resulta? Na maligya na lang og habol, unsay pamati, makaatbang nimo imong idol. Di ba naglisod ka? Nga struggle? Di ba naglisod ka? Nga struggle? Usa kada kong trouble, ako imong ka-enkwentro. Piste di ka kadaog, bisag magtabang magsuot imo ang kagrupo. Lahi ako ang estilo, minaldito ako ang gusto, mga peke sa eksena, sa ninaray, tinuod ninyo. Ha? Round 1 pa lang ni nako, giigo na tamong tanan. Wa ko gabasi sa kontra kay ba akong bata nganong suklan pa man. Pero kung wa ko gabasi sa bata kay wa ko gabasi sa kontra kay bata nganong suklan pa man. Pero pasalamat ka gibutang kong nair. Balik. Wa ko gabasi sa kontra kay ba akong bata nganong suklan pa man. Pero kung pasalamat ka gibutayan kung ninayar sa bracket kay kung wala ko kaning bata wa man nilaban pareho ming naay J sa pangan pero akong J pwede na akong balihon aron manghabas og liog karet rekta ang pagpika kining bata makasyagit paksit igo na to mga nanghagit Time. Round 1 para Real John. Listen. kaya ta cutting ko no muna ingon aning bugo cutting double meaning linya man to nako. Ayata, imo gihasol, dinaangay problemahon. Bunga daw siya on, ni ari para kanon. Nga, ribat ako, di jud ka mangluod. Gisitapan mo sina, may pamna ko sa nina kay sa nimo tinuod. Let's check round 1 game. Salamat boss Nair sa kay gayunan para sa ako daw kaayo ni nga tsansa. Nindot man ta kayong event boss oh. Nganong bati man imong gikontra? Maong paminawa kung unsa akong tumong para nimo inataya ka nga sa kasuya gaurong. Kaya daga na kay mo nga suyaon sa kalibutan nagkatag muramog mga buhok kaya di na mo namo maihap ngayon sa pagkasuyaon ikaw mga inaadik di ba nung na bisyo anong imo man naghihabit kaya ubay-ubay na sa itong info nga nasakbit bahay na ning uplok di man nung ka malnourished pagkatawo nga nung kusog mga ayo ka mang daot ginubay dignidad imong gusto sige wala problema abi na tinuod ni si Biril nga nung wala na makay tinuod nga barkada
Kay lagi, pisonit imong tanaw sa imong kaugalingon. Mo ni akong pangagpas kay kung sila kwarta ay katagak din mo sila tagaan og oras. Fuck! Papagaan ni mo sikat, kalit lang kaluma ni apil rag tournament kay kabaw siyang nay premyo nga makuha sa imong mga binuhatan dong. Literal nga ako na nakita wa man unta nagadagandagan ang kwarta kanong bukod mga kaana. Karon kabaw na mo siyang tumong ngano sa tournament kay ni apil dili respeto gusto makuha ani kundi kwarta nga papel iguman na ni nga battle man ako'y lain masulti kundi pakyo ka brother total gusto ni ka ma champion ay kabalakaw man ang duha resulta nimo kay powder mga isip papapel sa imong linya kay dire di ka matagad samtang akong tira mo ra plano na kinabuhi tagalupad karon sa imong pagagbong ay napagdahom nga daghan na muagak kay patay ka sa imong pagagbong murag nakalimtan ang parasot magbukhad mo pasensya ita brad kay usa ko sa pito kahari mo paksit amo babag pasensya kung daw kurong gabi una kay ang kadaugan di nako ihatag 2 minutes. Alright, second round para kang Birial. Yo, sa Facebook, grabe kahangin. Yang mga tira balik-balik, murag sanina ni Jamin. Sobraan ra kasi mo kaepal. Mong akong kalagot, ako na lang ipaagi og battle aron ikaw masupalpal. Prisuhan imong gisudlan, katilaw karon og takal. Pambugiro kayo. Low na daw siya. Low daw yung trabaho. Kung sa trabaho mo, tiglok daw og sako. O graduate na sa Alsa graba bas og simento payusi-yusi pa ang gago University of Construction ray nahuman nimo di ba master kining baboy imong gihatag sa kanibal boys inyong masaksihan kung unsa ko kabrutal cremation ni diretso di na kailangan isud pa og nitso mao ni ang biyahe padung sa impierno di ba gituhog na kasi mo kontra nga kawayan boys all 3 rounds tikang patuyokon murag nagtagay sa bar hubog ka sa akong bars. Napa siya pinaingon niya, lupad karon sa Mars. Basin makalimot ka nga, amigo, tika, ligsan, tika sa akong car. Unsa na, brad? Basta marime lang, pwede na. Matawag na ka, battle MC, okay na ka. Pues, dinha ka na sa'yo pigala. Ang tinuod na battle MC nasa lihok, wala sa storya. Bisag, kapila pa kumapildi, di ko muundang o grab. Kay bawa ka kung unsa nga atong gap, I'm up. Full bars akong gidala. Maong makita na to kung kinsa gyud nag-improve na atong duha. Di ba? Sige kang ingon na hasi ka sa battle, pero di ka buto. Sakto 45 akong timbang kay sa imong ko ni ipabuto. Sipa og buto, murag anibersaryo sa Alpha Kaparo. O di ba? Giilugan. O di ba? Gibiyaan kasi mo uyab kay gamay daw kag tintin. Yeah, Tintin. Gamay kag tintin, mong padaplin. Gamay. Turn. Second round para kang Real Jan. Yusi daw ko. May ingon niya, bugo ka gutong makuskwila. Ayata, kanon ko ning buwang. Sarog, di ni makabuyo. Kanon ko ning buwang, sarog, di ni mabuyo. O gamay kugutin, pero gamay mong utok. Round 2 game. Sa round 2, tanawo na to kung real dyan kaya manimong makasugakod. Galalisay pa mo realidad kung kinsay real ninyong duha nga naraman dire ang tinuod. Kay makalabaw ra ka na ako kung magisguta, party sa height. Dipildi kay kang realidad nga bugo. Samuta ka na ako nga bright. Mom, ayaw sigyo pa height. Kay wa pa kay alam ugok bisag daghan ang mutudlo. Tuwangon lang na po kanong buk para isuwat na ako unsa ka kabugo. Kay lagi, bugo ra kayo ka. Mong sa mga bago na apsan, inugdumi di magsilban, ipakulong nga tapulan sa ulmigas na ugihan. O tingali, daghan na agandam, pero sa kadaugan ayaw pagdahom. Mubuha ko kalkansya, way kwintay mong tinigom. Ug speaking of tinigom, wa ako ni abroad, kung walay gawas, puros nasod akong linya. Mukita ko sa layo, sniper akong tira. Puta, bisag taas na nabot, patay gihapon ka sa imo ang pagtugba. Murag Ninoy Aquino sa naiya. Kaya ang bala naiya. Pero partida, utirga na akong gamit, di na niyaw. Rakrakan di kasood sa baldi para makita na ko imong pagkailaw. Kaya ang parte ginisugay lang daw, di ni makasabay ang talawan. Gatugan ikong bahay ka, kay mudagan ka akong tamakan. Kaya lagi, sa ako, di ka makasabay. Ako linya, murag kurinte. Amugunit kay patay. Ug speaking of kurinte, ngit-ngit mong kinabuhi, wala na ipadulungan kay kung na-flashlight pa ka. Mong kahayag akong gunitan. Pero usa lang tapuso ng tanan, kung mapildi mo ikon duha, at least nabinlan tikag samad kay sa tanang problema ni mos kinabuhi. Ako ra ang problema nga di mo kayang masulbad. Time. Eskwela rin kagutong. Bantong rang naong murag.
Eskwela na ni Gutong, ang bugiro. Ang kinaon ra puro tinugong. Ha? Yaho. Sa imong stilong gipakita, halatang minugnag o ginahat. Sa halatang minugnag ginahat. Maka sa imong stilong gipakita, halatang minugnag inahat. Kulang pa ka sa pakdo. Ay mura ka batang way buotdo. Kay kulang pa ka sa pak. Imong tira di pang sagad. Pero flawless naman ang labangon ng estilo niyang minal. Flawless naman ang labangon niyang estilong minalaw. Yan ang. Giate nakalimot din. Kana? Tayo. Third round para Real John. Game. John. Wow, nagchokoy buwang ka. Ano mo istorya pa mga round 1, round 2, wala naman ko'y kontra. Basi ka to ka kanina, nagachoko bay. Hinumdumi ang kriminal, hilom ra mo patay. Kaya ang kahilom, ni kalitra kasaba, mo na nagtimailan nga, naanay ni hagba, mo na ang resulta. Kaya bali na tuyok sa kalibutan, kusog kaayo manamak niya. Hadlok matumban na akong karon, pati lawon, ikaw paksit. Buak ko mabildo kasi yung pagtamak, ikaw rin magsakit. Maong, samad-samad imong tiil, di na ka maayo. Pangara kayo kasanan maong, di ka maayo. Bunugon, di ka syaro, di na magkadugo ang buwang. Mura mag-stoplight kay kumukuha, dira pati ka hunungan. So, kayo ka buwang, kumpara nimo ang rap battle kay sayon nakamatakas ka matuuran. Pero wa ka nakabangon, nagurong langyod ka gihapon, nganong wa ka ni abante sa sugal sa kinabuhi. Kasalig ka sa swerte, maong paning kamot, liho ka imong ambisyon, dili makabot ang bunga. Kung dili nimo katgaton, kay usara tagtumong sa tong gisudlan nga kultura. Mura ra og kabanog nagipalupad kasi yung pagbira. Ako kay ni Saka, magpaka garbage collector koron sa laktod pag-istorya basurero. Ipos ning kalat sa kultura. Ingana ko mo trabaho, mong kamo na balag istigo. Kamo ni balag istigo kasi karapat dapat nga padagon. Ni rap ko para ninyong tanan siya ni rap para sa iyang kaugalingon. Mong karon sa imong kamatayon, wa kay angay kabalakan di ka mag-uol sa pagbanaw at pamisahan di ka kadagan. RIP dyan. Sigura Battle League, isang bara tournament, Birial versus Real John. Paglangas kung ganahan mo ito nga battle. First rounder karon naman 5-month event ni straight at up until December. Antod mahuman ang isang bara tournament 2018. Shoutouts Permente, Boss Nair, Madam Zel, of course sa tanang niyari sa Pardo Gymnasium. Di na nato dugayon. Judges vote 5-0 para ang Real John. Advising para sa tournament. Index, ang iboto sa Real John all 3 rounds. Klaro naman. Kasi ay mas all 3 rounds sa region, mas preparado, mas diin ang mga bars. Next Wednesday, once production. Para na ako all 3 rounds Real John. Klaro na. Joke si Perry. Kaya Biaya siya Manubik, boto na ko para ni Real John, all 3 rounds. Shout out sa Manubik. Makita mo na to kay round joke siya to all 3 rounds para